Usa ka 5 ka bulan nga baby boy ang patay human natabunan sa midahiling yuta ang ilang balay sa Barangay Marilog proper sa Davao City. Duha ka apuhan sa namatayng baby samdan. Ani ang report ni Argil Relator. Pinas Pasay ang nagginabangay ng mga residente sa pagpala sa bagang yuta nga mitamok sa usa ka balay sa Purok 3 Sitio Quarry, Mundo Hill sa Barangay Marilog proper Davao City alas 9 Huwebes sa buntag. Nahugmak na ang 2 andanas nga balay human midahili ang yuta sa likod sa katukuran niini. Human ang usa ka oras nga rescue operation, nakuha ang lawas sa 5 ka bulan pa lang nga lalaking baby. Gidala pa kini sa ospital, apan patay na. Sumala sa BDRMC, ana sa 6 hangtod na 10 ka metros ang gilawmon sa pagdahili sa yuta paubos kung asa nakatukod ang natamukan nga balay. Saysay ni Tatay Mario Layuran, ana silang tulo sa ubos nga bahin sa balay, kauban ang iyang asawang si Erlinda ug ang gibantayan nilang apo nga natulog sa duyan atong tungura. Ang nadungog na ko diha, kanaas lang, sugikan sa taas. Pagtuon ako nga hangin, bigla man nga gitulak ang balay, so nahapla ning tulo. Maayo na lang kay gagmayng samad sa tuhod ug siko lang ang iyang nahiaguman. Apan ang asawang si Erlinda, samad sa tiil ug bukton ug bunog sa nawong ang nahiaguman dihang katunga sa iyang lawas ang natabunan sa midahiling yuta. Nakuha siya una pa man ang iyang namatayng apo. Di, pagtanaw na ako atong halong black, nalihok man, magpadung gyud diri sa ako Matong gigunitan na akong bata, kay bangon nun lagi na ako unta, kay mudagan ko, wa na gyud na kuan. Nakasinggit pa kuno siya aron mga yuog tabang. Nakitaan ako ang ako ang bana, nakagawas siya. Matong nagsinggit ko siya nga, tabang mo diri kay naipit ko. Maay gani kay naitabla diri. Matong wagi nakakuan ang yuta diri sa akong naong kay namay nakaaling nga kuan katong tabla. Maayo na lang sab kay wala na unsa ang usa pa ka apo nga anaa sa kaduhang andana sa balay. Nigunit lang ko atong kahoy. Then katong akong gigunitan pa jud kay na kuan na bali. Then mo tong wala ni ana lang ko digi kuan jud nako akong ulo kay basing mabunalan akong ulo. Tulo ka semana pa lang namalhin sa maong 2 andanas nga balay ang pamilya Layuran. Diin ang ubos sa maong balay ang ilang tindahan. Pagkaugma sa buntag, pipila ka mga baligyang mga bugas ang nakalutan og ubang mga gamit. Sumala sa tagbalay, walay na sinating pag-ulan ni adtong tungura. Gibisita sa Office of Civil Defense 11 ang lugar aron masuta ang sitwasyon. Yutaon gayud ang bakilid, busa taas ang risgo sa pagdahili. Mo nagitawag nato na 2,600 puroks that are highly susceptible to landslide. So ang Marilog District is one of those. Gimando sa barangay nga i-relocate na ang usasab kabalay nga nakatukod duol sa landslide area. Mitabang nasab ang barangay council aron nga mapahiluna na ang patayng lawas sa natabunang baby. Kauban si Melchor Awing ug Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.